si Teacher Dare. Kumusta mga bata? Aduna nausap kitay, laing tun-an karon. Bahin sa mahimo, mapadayag ang kaugalingong abilidad sa lain-laing pamaagi o pag-ila sa mga letra, numero, o pulong nga nalahi sa grupo. Unsa imong nakita sa mga hulagway? Nagunsa man ang mga bata? Paglingaw-lingaw sama sa pagsayaw ug pagkanta kauban atong mga amigo, amiga ug atong pamilya. Pagtabang sa bulungaton sa balay, sama sa pagpanilig, paghugas sa plato, pagbantay sa mangod ug pagpamubo sa mga tanom. Pag-atiman ug paglambo sa kaugalingon. Karon mga bata, atong linginan ang mga hulagway nga nagpakita sa nagkalaing-laing pamaagi sa pagpadayag sa kaugalingong abilidad. Sige. Karon, atong butangan og check ang kahon kung nahimo, kung napadayag ba sa bata kanunay, usahay, dili, o wala ang abilidad nga anaa sa hulagway. Sunod mga bata, i-check ang nalahi nga letra, numero, o pulong sa grupo. Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. People collage. Unsa ang mga nagkalain-laing lihok? Mga materyales, magazines, newspaper o brochure. Glue, Manila paper. Mga pamaagi sa pagbuhat. Ipapangita og mga pictures, hulagway, nga nagpakita og nagkalain-laing lihok sa tao sa magazine o brochure. Ipagunting ang mga hulagway og ipikit sa Manila paper. Hisgutan ang lihok sa maong hulagway og ipahimo kini sa bata. Kung walay magazine, pwede ra ipadrawing sa bata ang mga nagkalain-laing lihok.